wala pa ning gitawag nato og mga internet, lisod kaayo ta mo biyahe, lisod kaayo ta mo ato og lugar, ug lisod pud kay ta mo kuha og mga hotels og mga rooms nga atong stayhan. Pero karon tungod sa advanced technology, tungod sa internet, naa na tay gitawag karon og advanced booking. Mao na makabook na ta og mga flights, makabook na ta og hotels, maka-reserve na ta. Mo nang di na ta maproblema, bisan nga naara ka sa inyong CR, malibang ka, pwede na ka mag-book nimo og ticket. Bisan na ka sa kwarto, maghigda-higda ra ka, na kay hotel nga ganahan nimo nga i-accommodate. Nya kaning maong booking tungod ni sa advance nato nga mga teknolohiya. Pero kaniadto, si Jesus din nakauna ning gitawag natong advance booking. Kaya nakabantay mo sa ebanghelyo karon, matud pa ni Jesus, nag-andam ako og lawak para kaninyo. Mag-una ko dito kay akong andamon ang inyong lawak. Sa ato pa nag-andam na siya lugar, advance booking. So gitawag kini og the gospel of hope kay ngano man gitagaan ta og paglaom sa Ginoo nga human nato dinhi mopuyo sa kalibutan naatay gi-reserve na daan, gibook na daan ni Jesus nga lugar para kanato. Og matud pa sa ebanghelyo karon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.